atong pagtuo kinahanglanon kini maugmad matag adlaw, kinahanglan kini sa matag adlaw makanunayon kini nga mapreserbar. Busa karong kagabion, atong tunan ang swito nga naglangkob sa basic mga kapaglaom reminder sa atong tagstagsa ka mga pagtuo. Mingon tag basic kapaglaom, usa kini siya kay lampuay. Mingon kag basic, naglangkob siguro kini siya sa pundasyon. Mingon tag basic, mga pilang kapaglaom, nagsugod kini siya sa pinakakinuyukan. Nga gikinahanglan, mapabalik ka natos pagpahinondom, mahitungod sa pagpalambo sa atong pagtuo. Ang ato karong pagtuon ining kagabion, makita sa John 3:16. Siguro, musulti kita kapaglaom nga kining John 3:16, warag memory verse is mga batang gagmay. O say makasulti siguro ta nga kining John 3:16, warag tibok naong siguro sa kalibutan na kay muray sa niini. Apan karong kagabion, akong isulti kaninyo nga bisa kining John 3:16 ato na ning ginalimugmog kanunay ginahilamos nga teksto. Apan karong kagabion atong seran nga adunay tulo ka buok nagapahipli ani nga mga punto nga akong gituhuan mga kapaglaom nga maghatag kini sa kalig-on sa atong mga pagtuo nga dili kani mo expire bisan sa daghan nga mga soliran o mga pagsulay nga atong mahiaguman. Ato na sera sa John 3:16 nga for God so loved the world, siyang paghigugma gitugutan giniya ngayang makitaan siyang mga mata ang pagdagmal siyang anak, pagpatay siyang anak. Kagaya na nagtanaw ko sa balita kapag laom akong nakita gano'y gamay nga bata gi-hostage. Akong gitanaw mga kapaglaom ang trauma sa usa ka bata samtang sa gidulitan sa konsilyo. Og labaw tanan akong gitanaw ang mga tagtungod ang grabe nga hila kapaglaom nga gitanaw ang ilang mahal sa kinabuhi nga gisipitan sa usa ka lalaki og dulan dos lakon. Apa samtang akong gilili usab ang kahimtang ni Ginoong Hesus makaingon ko nga warag sobra-sobra pa mga kapaglaom. Gani samtang ang Ginoo gidagmal dito samtang siya gipatay ang mga manulonda ming representa silang kaugalingon nga Ginoo ako na lang. Ginoo unsa man makaya ba nimo kay kami mo tabang apan wala ka nagitugot sa Dios makapaglaom tungod kay aduna siya andom nga kita mahimalik kaniya og magkakinabuhi kita way katapusan. Busa kining John 3:16, kung ato kini siyang himay-himayon, kung ato kini siyang daginuton mga kapaglaom, atong masayran nga ang Dios sa iyang misyon, ang Dios sa iyang pag-alagad kanato, ang Dios sa iyang pagkamatidanon kanato, ang Dios sa pagpakamatay, it is very intentional. Nganong musulti kog intentional mga kapaglaom? Lalimang kag bahalag mamatay ang iyang pinalanggang anak, aron lang gyud ta makakaplag og kaluwasan. Is that not intentional mga pinalanggang akong kapaglaom? Nga ang iyang pag-alagad kanato, ang iyang pagserbisyo kanato, dili lang tapoy-tapoy, apan it is very intentional. You know the word intentional, ato ni siyang madunggan kanunay samtang magtan-aw tag basketball. Pag maabot gani ang score sa fourth quarter na ya duol kay mga score kapaglaom o say ang coach musulti sa mga players nga wala tay lain mga pamaagi niini aron kita makadaog kinahanglan nga 3-pointer sa kalaban atong pugan kog pugong yun kotom sa pugong nguna nga usahay makagamit yun og intentional foul. Siko, tamakan ang tiil, gonitan ang porol, gakson mga pilang kapaglaom, aron dili lang yun makasyat. Busa, diha ang pito sa referee nga intentional foul. Busa sa ato pagalagad kapaglaom, kung ato pong itandi, ang Dios una is very intentional. Intentional ang iyang pagservisyo sa matagusa kanato. Nga ang iyang focus magkapaglaom, ang iyang pagpaningkamot, ang iyang ambit mga kapaglaom, dili gyud matupungan. Busa, the word intentional is very important bisan pa sa tugtagsa-tagsa nga pag-alagad nga nas Ginoo. Gani na pahinondom ang Ministry of Healing page 510. Nga ang rason nga doon daghan nga mga tao nga sila or kita makiagom sa mga lain-lain nga mga sari nga tentasyon tungod kuno siya mga kapaglaom nga wala na to gitagaan og dako nga pagtagad ang Ginoo sa matag-usas to kinabuhi.
Nganong atong makita ang mga tao, gani makita to si Ginoong Hesus kay nakasagubang sa daghan nga mga pagsulay. O bisag atong itandi atong mga kagalingon ron mga kapaglaom o sa yano ra nato kay masulti nga tao ra manggod ta, tao ra manggod pugko, mo nang makasala kay tay tao ra manggod ta, o sa atong mapasangilan atong pagkatao mo na nga magsige ra taghimo sa pagpakasala. Apan nagpahinundom ang Ministries of Healing nga ang rason di ay nga ang tao kanunay may salagan na temptasyon tungod kay number 1, wala nila gitagaan og dako nga pagtagad ang Dios sa nang tagsagsak ka mga kinabuhi. Gisulti pag rin mga kapaglaom nga kung ato lang tang gitugutan ang atong pakigsandurot communion, ang atong pakighalog sa Dios, ato kining gitugutan nga dili unta na mabunog or magunob mga kapaglaom, kita kanunay adunay access sa Dios, kita kanunay makadawat og kusog. Sama ragod sa wifi kapaglaom. Magkalayo kita sa modem o say mo 4 bars, mo 3 bars, mo 2 bars, mo 1 bar. Hantod nga makawala na kita sa signal o samtang nga mawala na kita signal kapaglaom, dili na takadawat og messenger, dili na takadawat, dili na takakita sa update sa tong Facebook. Busa sa ato sa nga tagstagsa nga pag-alagad, the more kita nagkalayo sa atong komunikasyon nga nas Ginoo, nagkahanap usab ang atong pagpaminaw sa iyang panagiya, nagkahanap usab ang atong pagdawat sa iyang mga mensahe, mo hinungdan nga magkalayo kita sa Ginoo, nagkaduol po tas temptasyon nga mong yawa. Busa kung atong itandi kapaglaom nga dili malalim ang kalibutan nga atong gipuyan, kung naningkamot ang Dios pagtawag sa patag-usa kanato, ang yawa nagapringkamot po daghan kay nga hinsya nga ang mga katawhan sa Dios sa magunob. Gani ko atong tawason pagbasa, ang atong waylain nga depensa morged ang dili pagpalayo sa Dios. Not only sa atong kagalingon nga mga intensyon bagka maayo nga makabarog tanini nga mga pagsulay. Gani gibutang diri nga gikinahanglan mahimo kitag lalaki, babae nga may nampuon kanunay sa Dios. Basta kini itong series of channel kapaglaom atong daygo ng Ginoo. Kay pinaagi niini kita mahinunduman, kita madasig, kita mapunan mga kapaglaom samtang kita nagapaabot sa tong Ginoo nganing madanlog yod kaayo nga kalibutan. Gani ko tutanawon, bisan pa kining atong pagpangaliyo po sa Ginoo, dili lang unta na ni by faith or occasional lamang. Kaya usay mga kapaglaom ang atong kadasigon nagadepende sa atong kahimtang. Ato mga niyagi nga mga panahon, dili lang dugay gikan karon nakatagamtam ko sa kong kinabuhi o pinakakusog yun nga linog yan hitabo dito sa mga agoy. Gilili na ko ang linog mga kapaglaom, mulapas og 7.3, grabe kakusog nga linog. Gabi ikato siya na hitabo kapaglaom nga pag-abot yun sa linog. Tungod kay ako, akong asawa na sa sala among mga bata to dito sa kwarto. Basta naglibog ko mga kapaglaom unsa akong himuon, abrihan man ako na ng pultahan. Nagbangga namin sa akong asawa kay maadto ko sa pultahan siya maadto sa kwarto. Mong memory verse tabako kapaglaom nga warag Psalms 91 pero ang ako ang teksto Psalms 23. Wa na ko spacing. Akong mga kabataan kapaglaom human atong dako kay nga linog bisag matog magsinilas. Nami kwarto pero dili nami matulog sa kwarto kapaglaom dito nami dapit sa pultahan kay grabe kalaghan og aftershock. Pero tungod ato nga linog kapaglaom kay naman ang among balay diha magudapit sa bungtod. Ang mga tao nga dito dapit sa baybay naglili nga ang dagat ming aksyon og gubas so ang mga tao nagagpas nga basig adunay dako nga tsunami may tabo. Busa ang gihimos mga tao, mga silingan nagbitbit sila sa daghan nila mga karga, na nagbitbit og rosaryo, na nagbitbit og krus, adto sila mga kapaglaom dito sa bungtod nga daol dapit sa Mumbalay, nga daol sa tong simbahan sa mga goy kay gwapo man dito kay bungtod man. Ang mga tao, mga pinalang kapaglaom, walay lain, malitok silang mga bak-bak yun. Bisag iya-iya nga mga klase nga mga reliyon, walay lain nga malitok silang bak-bak. Puros Ginoo, Ginoo, Ginoo. Tinawagay sa ilahang mga santos, daghan o mga pangadsi. Ang uban nagluhod kay dili malalim makakulba. Basta nakaingon ko sa kong kagalingon, ko pastilan, o kadaadlaw maglinog, luwas yun siguro tanang tao. Lalimang ka mga kapaglaom nga halos manggawas sa ilang mga ngabil, puros God Ginoo. Paglugdang na sa linog, sa pila ka mga adlaw na human ang mga aftershocks, nakaingon po ko kapaglaom nga ang ako na pong madunggan sa palibot, bidjuki, malilian na po nako, madyong tungit, ko pastilan, Ginoo.
Dito ko nakaingon, nga magpasalamat po dahil daghan nga mga kalamidad mabot, tungod kay kini nga mga butang, mo ni naghatag na itong pakigduot sa Ginoo. Muna nga nagpahinundom ang Ministries of Healing. Nga ito pagampo, dili lang occasional. Dili lang ni sabay fitful by earnest or persevering ang gikinahanglan, ang persevering o pagka-constant mga kapaglaom. Is not only ito necessary nga mo kanunay ta mo bodo sa atong mga tilapan, bisan pa sa atong pagpanrabaho, bisan pa sa atong pagsakay, bisan pa sa atong pagpanginabuhi, gikinahanglan nga kanunay unta kita nakigdugtong ngadto sa Dios mga pilang kapaglaom. Cultivate atong ugmaron ang atong kinaiya nga na sa pagkisulti sa atong mangluluwas, bisan pa kita naglakaw sa atong pagpangabudlay sa matag adlaw, o gikinahanglan nga kanunay mga kapaglaom mabayaw nga atong kagalingon ngadto sa Dios aron kanunay kita nakigsandurot. Dili lang ta makigsandurot sa Dios og nanay mga kapri mahitabo, nanay na mga manananggal nga nagkanaas sa atong atop, nanay mga santilmos tong palibot, og diha na din ta magkaratil og ato akong Bible, diha na din ta magludlod. Now it's very too late. Our reminders for us, mga kaigsoon, for us, our faith, dili kini sa mo expire, gikinahanglan kini sa kanunay o constant persevering nga pagkigdugtong nato sa atong Dios nga mangluluwas mga kapaglaom. Ikaw nga punto nga ako pagtagad karon sa John 3:16. Tungod sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus, iyang handom kapaglaom nga ikaw o ako mabalik sa pagdugtong kaniya. Unsa iyang rason kapaglaom nga aron kita ngano napakamatay siya, aron mo balik kita sa pagkigdugtong kaniya nga sa dugay panahon nga nawala. Busa ang iyang pagka-anhiring yuta, adun naging sa mission. That's why our church has its mission, mga pinalanggang kapaglaom. Atong daygon ng Dios, gabi sagdagan ang mga sibasibuknaw sa kalibutan, nag-inusara rat ang mission. Apan akong sugin lang ikaw, nga ang mission, wala nagsugod lang yun dito sa simbahan. Dapat ang mission, nagsugod sa tagstagsa na to ka mga kinabuhi. Nga bisan pa magkapaglaom sa pagdula na itong basketball, atong mission, nga dili lang unta mo daog, apan atong mission, nga atong kalaban, atong mapakita, nga na si Ginoong Hesus, pero ang mahitabo kapaglaom, atong pagka-adventista, o sa mag-asosisyon, o sa adunay dagko nga magkatiguman, imbes nga mag-inampuay ta asosisyon, ang resulta, magrayot na hinoon. Magsinagpaay na hinoon. Tungod kay atong misyon, nga kita mo daog. Tungod kay atong misyon, kita mabayaw. Apan atong hinunduman, nga bisag unsa ang atong pagabuhaton, bisag namaligya baka diha og ginanggang, namaligya baka diha tangkong, naa baka diha sa imong opisina, nag-drive baka jeep, mag-uuma baka ang atong misyon sa kinabuhi, kapaglaom ayaw gyud og kalimti, nga bisag unsa atong himuon, ato unta nang mapaila-ila sa kinabuhi. Apan ako kasuginlan, usa ka na nako kadako, usay nga kalabuton. Malipay ko kapaglaom nga nako'y pilanggang asawa nga kanunay gyud mag-remind kanako. Lipay ko kapaglaom nga nagi sa diskilid, kanunay gyud sa mag-remind. Usay kapaglaom, mawali ko, usay sa ako pagkinabuhi, kanunay sa mag-remind, kanunay sa mingon nga binimuhan, usahay, mawala, rabag yun, usay mong pagkapastor. Asa kapaglaom, ang tinuod lang, usay haplos-hapdos, pero ang tinuod, malipay ko. Kaya usahay, ang atong misyon untana, dili lang yun unta ang pagwali, apan labaw tanan ang pagkinabuhi. Hingala nagtuo ko nga dili lang ning akong kaluyahon. Nagtuo ko nga posible nga imo ning kaluyahon. Apan na pinakanindot karon nga natay Ginoong Hesus nga andam sa kanunay nga motabang kapaglaom. Muna nga kung atong tanawon pa kayo ang atong Adventist mission sa youth department, nag-ingon mga kaigsuonan is to lead the young people into a saving relationship with Jesus and help them embrace His call to discipleship. Ang pinakabugat mga pinakapaglaom, unsaon na to pag-lead ang mga tao. Kaya kini mga tao mapilang kapaglaom bisag unsa ta mosulti apan wa gid in taon nila makiti lisod kaayo nato na sila'y pasunod. Lisod kay mga pilang kapaglaom nga mosulti ta nga samtang ikaw naapobres ka nga ana nga kahimtang ikaw gisultihan na wa man kay kaming tuo. Lisod kayo isulti nga magbasa tag Bible sa atong puloy-anan og mismo atong mga anak mangyamid samtang ta mo promote mingon ta nga magbasa tag Bible mag-worship ta pero samtang atong anak nakadungog mangyamid mingon nga sa badiya oy wa kay worship dito sa balay. O sa kapaglaom pinakalisod kayo bisag sa ako kinabuhi. Tungod kay ang ebidensya
nga atong pagkinabuhi, wa gilain kining atong sulod sa atong panimalay. Malimudan nato ang tanang tao, mga pilangga kapaglaom, apan kini atong asawa o mga kabataan, dili gyud nato sila malimdan. Kay sila ang nakasaksi sa tanan kantos tong mga kinabuhi, sa tanan natong inistorya, sa tanan natong inaksyonan. Apan, usa kini kadako nato nga kalipay, that our mission is to lead, dili lang young people, even our family, even our neighbors, into a saving relationship with Jesus. Muna nga malipay ko kapaglaom, samtang mag-out ko sa mga distrito, adunay daghan kay nga magpadala. Nay kausa nga nag-out ko dito sa Tagum, kay giinbitar ko, gipadadhan ko ni Brother Toto, daghan kay mais. Makalilisan nga mga mais. Tungkol kay di maginako mahurot po og usap, akong gitag-upat, gihatag na ko silingan kapaglaom. O hatag ko rig upat, hatag ko ritog upat, hatag ko ritog upat. Abi nimo, bisag upat rato ka mais. Pero kadalabay na ko nila kapaglaom. Makapalit magyog mga mais ako silingan kay mga dagan man tong kwarta. Pero ang upat ka mais mo hinungdan nga kadalabay na ko magsige mingisi. O say, padalahan kong limosito daghan, akong itapok-tapok ang mga limosito kay mga lata mangyapon. Atong itapok-tapok, ipanghatag kapaglaom, abi ninyo, pagkanindot kayo, kay sa panahon nga magluto po silang biko, apilan po ko nila kapaglaom. What I'm trying to say, nga dili lang dahil sa to pagwali, may tungod sa adlaw ipapahulay. Dili lang sa debate, kanunay tamo solbong, apan labaw sa tanan, ang pinakadako, kaayog yun nga lalisonon, ang atong pagkinabuhi. And that is our mission, mga pinalang kapaglaom. Manang ako mo, bisita ta sa Master Guide Port ng mga balaod. Master Guide Law calls me to be an example in words. Higala, daghan ng mga panahon, di ko kapasar ani. Labi na magduwa tag-tinis, miso-usaw na itong paningkamot, di yun musulod, siya maglagot ta. Tanto na itong paningkamot, di gyapon, o siya manggawas ang mga pulo nga dili yun in taon maayo. Higala, atong hinunduman, bisa sa akong kaugalingon, nga kining mga pulong, kining kandak, kining atong paghigugma, kining espiritu pagtuog pagkaputli, mao kining mga butanga kapaglaom, nga bisag dili nimo iwali, apan gamhanan pa kini, kung kini makita sa katilingban. Ikatulo nga punto kapaglaom, nga to tagaan o pagtagad. Pangingon sa Ginoo nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that those who believe in Him should not perish but have everlasting life. Gusto sa Ginoo kapaglaom, nga ibalik, itandi ang relasyon nga nangawa. Sa taas ka panahon kapaglaom, ang si Adan o si Eva makahimo sila sa pagkisultis Ginoo samtang wa pa sila nakasala. Pagkatamis kay kapaglaom nga samtang sila mag-worship, pagkatamis kay nga sawa pa niabot ang sala ilang makaskiksandurot ang Dios. Apatungod sala kapaglaom karon, bisag usa siguro nato wala nakahimo sa pagtanaw sa naong sa Dios. Apatungod sa pagpakamatay kapaglaom, ang relationship yun ang iyahang ipabalik. Managaganahan ko sa moto sa atong pinalagang presidente sa Southeast Caraga Mission, si Pastor James Lenta, ingon pa siya, relationship matters. Alang kaniya mga pilang kapaglaom, ang iyang klase sa leadership, mao ang relational. Relationship yun kapaglaom. Muna nga kami dito sa among opisina, ala, grabe may kinitaonay. O say manakay mig barko, mga tawag yun mi. O say bisag asa mi, maginaksanay mi, tungod sa relasyon. Abi nimo kapaglaom. Ano na yung mga butang nga dili gid masuyulbad bisag unsay bilateral discussion. Nakibantay mo? Ang bilateral discussion gihimo sa Europe, talis tong gobyerno o sa pika sa 8 grupo, bisag unsa og bilateral, bisag unsa og gastos gobyerno, di gyapon masulbad. You know? Ano na yung mga problema sa itong kinabuhi nga dili parliamentary procedure mo makasulbad. Ano na yung mga solusyon, mga pilang kapaglaom nga dili pabraytay ra gayod ang pamaagi nga masulbad. Apan sa kasagaran, sa dagko kayo nga mga solar problema, ang usahay nga dali kaayong makasulbad mga kapaglaom, maurag yun ang pagbaton og maayong relasyon. Besan pagpila kadupa imong nalapas sa akong yuta, kung kita suod kayong relasyon, di na ta kinahanglan mo atog lupon. Magsugba-sugba ratag pangang-isda. Ato na ng istoryan, pre. Ay, kabalaka, gamay ra kinang yuta. Amigo kay ta. Halok, grabe, magkinananay ra mo. Mais, patik tungod sa relasyon, nga may relasyon. Ang dagko nga problema, daling masulbad.
Apan, kung ang ato na ganing relasyon, mga pilangga nga magkapaglaom, sulod sa iglesia, sa atong office mates, bisan pa sa atong panimalay, o mabungkag ni. Bisag usara kadangaw nga yuta kapaglaom, magtinigbasay kita ana. Magpatas anay yuta. Maglomba kita kinsay pinaka-bright dato ni ining mga Republic Act of the Philippines. Mag-abot kita bisag asa, bisang gamay ra kaayo ang mga utlanan nga ning sibog, gamay ra kay mahinungdan tungod kay walay maayo nga relasyon. Bosa, ang Dios nagpahindom kanato tanan karon kapaglaom nga aron nga mapadayon og kaligon ang atong pagtuo, gikinahanglan kapaglaom ang hingpit nato nga relasyon sa ato puloy-anan, sa atong iglesia og bisan pastibok nato kasikbit. Gani nagsulti diri usa sa mga wali kapaglaom nga ganahan kay ko ni Pastor Serrano, ingon pa siya diri, the Lord restores. Walay lain gihimo sa Ginoo pilang kapaglaom mo man sa sala nga gihimo siyawa dito sa langit. Walay lain gihimo sa Ginoo tig siminto sa mga dalan nga gidaot sa yawa. Apat kung imo po tanawon, samtang ang Dios nagsiminto sa mga relasyon nga nagagunob. Apan the devil is the separator of relationship. Walay lain kapaglaom ang handom gyud sa yawa. Mo katawag gyud siya mga pinalanggang kapaglaom samtang kita dili mapasinayloon. Mo katawag gyud ang yawa samtang dili mga sulbad ang atong relasyon nga problema. Mo concert gyud siya sa kalipay because that is his goal. Nga ang mga relasyon, mga gunob, mga tagak, mga sunog kayang gusto kapaglaom nga mga matay ta nga walay mga saktong relasyon aron nga of course ubay-ubay po ang iyang mauban. Apan kapaglaom ako mo suginlan sa Review and Herald April 1, 1890. Christ is constantly drawing people to Himself. Karon nga mga panahon kapaglaom ang Dios kanunay gyud nagatawag sa iyang mga katawhan. Ato mga niaging mga adlaw, mga semana, nagwali kita kapaglaom uban sa Southeastern Caraga Mission, uban ni Pastor Agapito Orindain didto sa San Agustin, Surigao del Sur. From the word San Agustin kapaglaom, mao kining usa ka lugar nga very good devoted sa Santos nga Agustin ang ilang lugar. Apan dayon lang ginako ang Ginoo tungod kay ang atong iglesia ditong dapita, mga pastors nga na-assign, grabe gyud og pagpaningkamot, grabe gyud mga kapaglaom. Pagabot ako dito kapaglaom, nakahuna-huna ko, daghan kong nadunggan nga mga istorya nga nag-ingon nga, Pastor, ubay-ubay naman kit in town ni nahimo dire, pero wali lang ta, Pastor. Dili lang ta magunahuna og daghan nga abot sama sa na-experiensyahan sa uban ng mga distrito kay grabe ni dire, Pastor. Buntag sayo, mag-worship pod sila, pagkahapon, mag-prosesyon pod sila, dili lalim. Very hardcore kini sa nga lugar, faithful kini sila sa ilahang pagtulunan. Bosa mga pilanggan ako kapaglaom, ako pod in town, nga ultimo ra kaayo pod nga magbubuhat, perti na kong luhod sa Ginoo. Gitawag nako ang mga kaubanan nako nga mga magbubuhat. Magapot tag alas 12, magapot tag alas 3, mag-worship tag alas 4, og didto rin ta mag-briefing. Human yan na kapaglaom, akong giingnan akong mga kaigsuunan nga na dito nga nagpalibot, yung mga kaigsuunan, karong Biyernes, manggidalag yun ta, og panty, og brief. Ang katawa mga kaigsuunan sa mga pastor. Naniguwang naman lang miyaning wali, wa magin misukat-sukat na ini nga madalang panty, og brief. Kung ano, Pastor, ikaw pagkapinin niyong mga sinina, pero madala man may sinina akong ginan. Nga karong Biyernes, magtawag kong bautismo, nagtuog ko nga daghan ang modol sa Ginoo. Halos ang mga tao magkatawag kapaglaom kay kisa may motoog god kayo nga wa paginipilma sa questionnaire. Apan hingpit ako pagto akong gipasalamatan ang suporta ni sa SEL. Niato si sa SEL, nagdas siya sa inflatable pool. Unaw na ako Ginoo, perti na daghanas ng damay ani. Nga bisag ako gani wa pa ko kasigurado pila gyud bautisman, pero I have the faith mga kapaglaom. Aduna ko pagtuog yung taon atong panahon na. Nakangyo ko sa Ministerial Secretary nga padalaan og mga ordained pastors. Ana nga to mga ordained nga pastors Biyernes. Samot ako gikabuhi kapaglaom kay nanay mo bautismo apan bisag ako naglibog ko og napapoy bautismo. But I believe in this phrase.
That Christ is constantly drawing people to Himself while Satan is diligently seeking every imaginable devices to draw them away from the Redeemer. Bosay kapaglaom aton dalayon ang sugilanon. Pagkagabi sa Birnis, niwali ko, uban sa mga kaiso ng grabing ampo, o labaw sa tanan, akong gikalipay mga kapaglaom, nga ni ana lang gabi ona, adunay usa kagatos kapin ka mga tao, nga ming dawat ni Ginoong Hesus, ilang personal nga manluluwas. Pagkabuntag kapaglaom, ming segunda na punta og altar calling didto akin na malik mas simba adunay dulaan 30 na pod kabuo kaming ming dawat santos ga bautismo nga nas Ginoo. Bisag ako makalingo-lingo ko kapaglaom. Nga unsang kahitabua ganing hinapos ng mga adlaw ang Dios gatawag ni Dios siyang kaugalingon nga mga katawhan. Ang Dios pagkamay niya sa iyang mga karnero kapaglaom, ang tinuod ginya nga karnero makadungog siyang tingog. Ang karon nga sa ato kapanahon kapaglaom, daghan na kayo ang mga kalisdanan na nay wildfire, linog, kamatay, uban pa, mga timailhan na kinesya sa pagbudyo nga doon pabalik ang Ginoo. Muna nga yung mga karniro, iyan nagyong gipantawag mga kapaglaom, adeser isirado sa Dios ang arka or ang kaluwasan, mga pilang kapaglaom. Abi ninyo, I cannot really say nga usa ko kamay nga mahan mga kapaglaom, but I am really praying and striving uban sa grasya o kaluoy sa Dios. But despite sa akong mga kapakyasan, I am very happy that I have a loving wife kapaglaom. Sa daghan pa kaayo nako nga kapakyasan, at least wag ko mapakyas pagpili sa ko asawa, and I have a very loving children. Usa ka panahon kapaglaom nga nag-apil manggod mi sa Indonesia dito sa seminar sa mga pastors. Atong Ministerial Secretary General Conference, di ko kalimot siyang wali, ingon pa siya. A loving family is a powerful argument. Di ko to kalimtan mga pilang kapaglaom. Nga bisan pag nagporsisok na imong kaalam sa imong utok, bisan pag-asa nga kanto sa doktrina nato imong hibaluan. Bisan pag-unsa nakadugay ang atong pag-alagad. Wala gi mulabaw, wala gi lain mulalis kapaglaom. Sa usa ka pamilya nga makita sa silingan, makita sa katilingban nga malipayon. Kailangan malipayan ng pamilya kapaglaom, wapo ko niingon nga kanunay may magsigkalipay, aduna po yung mga kalisdanan, aduna po yung mga ginagmayng away, pero mas daghan ang lami kaysa kalisod tungod sa grasya kaloy sa Dios. Bosa, ang relationship, mga pilaga kapaglaom, maog yun magtuklod sa batag usa ka nato nga mahimo taghingpit pod diya sa pag-alagad sa Dios. Gani gitiwasan ni Pastor Canals. Di ko kalimot. Nagingon siya. One well-ordered, well-disciplined family tells more in behalf of Christianity than all sermons that can be preached. Samtang mga pilang kapaglaom, mangyoy problema ang atong mga tagstag sa ka mga wali. There's no question with that. Pero gikinahanglan mga pilang kapaglaom nga sa ato pagwali kianay gayod ang angayan nga makita. Kapaglaom usa kadako kayo nga kalipay. Usa kadako nato kayo nga andom. Nga samtang ang Dios mobalik kapaglaom dili unta maparihas sa kahimtang ni Noe. Ang nakalindot manggod sa kahimtang ni Noe o sa kahimtang ni Lot kapaglaom matandi nato ang kalainan. You know what? Si Noe sa pila ka mga gatos 100 kapin 120 ka mga tuig nagsigi sa gwali kapaglaom. Og samtang nagwali in town si Noe, perting daghanas mga taong naminaw. Ganun mingon ko daghan mga taong naminaw, daghan ko nitabang sa pagbuhat og arka. Kay kung si Noe rin ibuhat ito kapaglaom di madala to. Gahi kay ito nga mga kahoy. Apan ang pinakadako o pinakahalimuot kayo nga panahon
nga samtang kapaglaom iyang giwalihan na konverter sa pila ka mga tuig, apan samtang iya kining gitawag sulod na sa arka, kay gisugos Ginoo nga ipasirado ng arka kay moabot ang dakong baha. Ang mga tao nagkatawa ni Noe o gikatawan si Noe, gipasanginlan pa si Noe nabuang o hinungdan kapaglaom nga grabe gyud kaayo ang kayubos Noe. And we all know nga bisan pa man niana ang manulunda mao na gyud intay mo ni taklob sa pultahan sa arka nga hilabi gyud tay bugata. But what I'm trying to say is that perti na kong lipaya kay bisag wa ming tuo ang daghan nga mga tao, millions God, the antediluvian people, the people before the flood, daghan kaayo, apan akong gikalipay mga pinlanggan ako kapaglaom, nga bahalag wa ming tuo ang minilyon, pero tuag yun dito ang kabataan o asawa ni Noe, mga pinlanggan kapaglaom. Na si Noe, na yung asawa, na si Ham, Shem, Japhet, together with their wives, sa ito pa, naa si Noe o ba niyang pamilya, bahalagwa na noo ang daghan ng mga katilingban. Apan kumadto po ta ni Lot, ay gabi po si Lot kapaglaom. Mayo po niyang record, apan dito tumoy-tumoy, dako kaayo niya nga pamalandungon, nga bisan pa yung asawa, wala na niya mauban. Wala lang niya mauban yung asawa, apan bisan pa ang mga kinaiya siya, mga bata, nga mga babae, siya ra ang giunay og pahubog og siya ra ang giunay mga kapilangga kapaglaom tungod kay ang moral sa iyang mga kabataan, ang kandak siyang mga kabataan kapaglaom na apektuhan diha sa kiniya sa Sodom ug Gomora. Mga pinilanggan ako kapaglaom, ang kalibutan ni atong gipuy-an nato karon dili malalim. Wara na gid po ni sobra pa sa Sodom ug Gomora. O sa kadako nato kay nga kalabuton nga kini unta nato mga bata, di ko exempted kapaglaom nga usahay ang tinuod mas grabe pa sila kasuod sa social media gadgets bisag unsa nga mga tulumanon kaysa sa pagbasa sa mga devotional nga mga books, sa pagbasa sa espiritu stagna nga mga libro, sa pagbasa sa mga kasulatan o sa pagpartisipar sa bulaton sa Ginoo. Usa na to kayo kanako nga pamalandongon nga ang mga kabataan ni Lot kapaglaom naguba gyud ang moral sa kabataan ni Lot kay didto man lagi nagdako pod Sodom ug Gomora og labaw sa tanan si Lot giunay ragayod sa iyang kabataan. Nagmapdos iyang kabataan, gihubog nila ang ilang amahan nga si Lot og giunay sa pakigilawas sa iyang mga kabataan. Mga kapaglaom, usa kadako nato nga paraminan sa atong kahimtang karon sa kahimtang anang duha. Nga walay lain natong handom karon kapaglaom, gawas nga kita nagaminsay sa buknaw sa kalibutan, atong tinguhaon nga ang atong panimalay, ato yung ubanon unya sa pagbalik sa Dios. That is the basic mga pinilanggan kapaglaom nato nga andamonon sa tong pagtuo nining kalibutan. Busa karong kagabion, ako kamong ginbitar kapaglaom sa akong pinilangga nga mga kabataan samtang ilang kantahon ang awit To Be His Child. Kita itulan kinig To Be His Child mga pinagkapaglaom tungod kay ang pagtuos mga bata pertigyong ninduta kaayo. Ngano? Wala sila lain, gibutang silang una-una kondili ang pagsalig sa ilang mga ginikanan. Bisag mang merkado, kabiba. Bisag mong lakaw, kabiba. Bisag atong mabunalan, atong mga bata, taod-taod mangisi. Bisag mag-away atong mga kabataan, taod-taod magginaksanay. Abdo kina mga kapaglaom, usay kinahanglan ta mobalik sa itong pagkabata. Dili kay mobalik tagtakyan o mobalik tagsiyatom. Mobalik tas kiniyas pagkabata. O atong matandi, ngayon mga pagtuo kapaglaom bilinon kay sa Dios. Munang siya kaparonian na ningon ang Ginoo sa mga disipulo nga ayaw ninyo pugni ang kabataan sa pagduol kanako kay kanila man ang gingharian sa langit. Mayong gabi o ang Dios magpanalangin kanatong tanan. To bring us home to Him.
Gihangyon ako at tibok na ito katilingban sa pagdungos ito mga ulo alang sa atong pagampo. O Diyos kabalaan, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat kay Ginoo sa mga mensahe nga amo karon nga nadunggan. Kini siya Ginoo mahimo in taon og dako kay hinagiban sa pagpangandam, dili lang sa mong kaugalingon apan labos tibok namong apan nimalay sa duol na nimo nga pagbalik. Ayog tuguti Ginoo nga malimtanan mo ang basic kaayo nga mga buta nga angay may bala sa mong pagtuo. Ang kini among pagtuo dili kini Ginoo mo expire. Hangtod Ginoo kami makakita sa naos-naong kanimo o makalahutay kini nga pagtuo bisas daghan nga mga balod o mga kalisdanan pagsulay sa kinabuhi. Padalangin ang tibok viewers karon Ginooban kanila nagabulaka sa ilang panglawas. Problema Ginoo sa ilaha Ginoo nga panlawas. Problema Ginoo sila relasyon, problema sa mga kalisos panghinapi. Ginoo tugote nga kini nga pagampo. Mudulot kinahilang mambay silang kalag o maghatag o paglaom nga na-reduce kinagpakabana sa patag-usa ka namo. Sa ngalan lamang ni Ginoo Hesus, kini among laomang madawat. Amen.